Duha ka mga lalaki nga misugay og palusot og shabu sa pier nadakpan. Tig-supply og shabu sa Mingranilla nadakpan sa Calamba. Publiko gipahimangnuan nga dili magpainit gikan sa alas 10 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon. Department of Health misugyot nga lainon og selda ang mga HIV positive nga mga piniriso. Simbahan nangandam alang sa fiesta sa unang Bisaya nga Santos. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, 25 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Attorney Georgia, ang init. Grabe. Ang publiko gipahimangnuan nga maglikay sa init gikan sa alas 10 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon. Nagsaka na ang temperatura o gibana-bana nga musaka pa kini inig sulod sa hangin gikan sa Silangan Glen. Andrea Patenya, Suginlimi. Kagahapong adlaw natala ang ikaduhang labing init nga adlaw sa buwan sa Marso, diin miabot sa 32.1 degrees Celsius ang na-record nga temperatura sa Pag-asa Mactan. Apan ang heat index niini kun kainit nga nabati, miabot na nga to sa 34 to 35 degrees Celsius, hilabi na sa mga sementadong mga lugar nga way mga tanom. Ang hottest day sa March natala niadtong Marso 20, diin miabot sa 32.5 degrees Celsius ang recorded nga temperature sa Pag-asa Mactan Weather Station. Ang grabing kainit kagahapon, mao'y gitumbok ni hinungdan kun nganong namatay sa heat stroke ang 56 anyos nga collector nga si Avelino Ocampo, samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo sa Maydan Diha Coselem kagahapon. Sa text message ni PNP Medical Legal Officer Dr. Benjamin Lara sa News 5, gipahibaw ni ini nga posibleng heat stroke gyud ang gikamatyan sa biktima. Matud pa, dunay bleeding sa iyang utok dungan sa cerebrovascular attack o stroke nga posibleng na-trigger sa grabing kainit. Pag-drive niya sa motor kan nag-ikis-ikis ba, kuana di ito siya kanang uraw siguro siya kanang nalipong ba. Oh, sa kainit niya. Dayon to na tumba ang motor, nadatugan siya. Kung daghan na ang naapektuhan sa grabing kainit nga na sinati karon, mi pasidaan ang pag-asa nga mas musaka pagyud ang temperatura sunod semana, inigawagtang sa hanging amihan ko northeast monsoon ug inigsud sa easterly winds. Matud pa, musaka ang recorded temperature gikan sa 32 degrees Celsius ngadto na sa 33 to 34 degrees Celsius. Mo-terminate na yung northeast monsoon kung amihan, may gadahan na bugnaw. So, ang mupuli ana kanang easterly to southeasterly winds. No? As we know, easterly winds are characterized by strong winds associated by warm moist air. Sa trabaho ana, it prevents the formation or development of a tropical cyclone. Dunay weather system nga gimonitor ang pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility karon nga posibleng musod sa par karong Abril 1 apan giingong layo ra ang posibilidad nga mahimo kining bagyo. Sa giingon na nato because of these easterlies, there is a big possibility nga less ang iyang probability nga mahimong sa tropical cyclone. Base sa climactic calendar, 0 to 1 tropical storms ra ang musud sa Abril nga gihulagway nga labing uga nga buwan sa tuig. Tungod sa nagkainit nga panahon, subling ni pahinumdum ang Department of Health kabahin sa summer diseases. Matud pa, prone kaayo sa heat stroke ang mga katigulangan ug kinahanglan nga likayan nga magbuwad sa init gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon nga sobra sa 20 minutos. Naalang mag-walking o na nga kanang magbutang og mga protection ba, and then water, plenty of water yun siya nga kung sige lagi inom, especially katong mga elderly. Gawa sa heat stroke, lakip sa sakit nga uso sa ting-init, ang summer diarrhea kay magpasagad na sa pagpamalit sa street food ang mga kabatanunan. Ang sobrang kainit, muresulta sab sa skin rash. Sa init lang gud na siya nga makakos, pero nasa rashes karon nga dili lang because of the heat, na rashes nga because of the scabies, kanang murag scabies, pero murag tick na siya, might nga, murag magboro na siya. There is na kuan, especially mga bata nga magdagandagan diha sa kuan sa grounds ba. Andrea Patenia, News 5.
Department of Health misugyot sa pag-isolate sa mga piniriso nga dunay sakit nga HIV ug TB aron malikayan ang pagtinakdanay. Samtang suportado sa chairperson sa Committee on Health ang paghatag sa libre nga syringe sa mga drug addict nga HIV positive. Ray Pasaporte, Suginlimi. Suportado ni Konsehal Lea Hapson ang programa sa City Health Department nga manghatag og libre nga sirens sa mga drug addict. Sumala sa City Health ang paggamit sa mga ginamit nga sirens sa mga addict mo ang gitumbok nga hinungdan sa pagsaka sa gidaghanon sa nasakit sa HIV. Gani, 12 ka mga piniriso sa Cebu City Jail adunay HIV. Giawhag ni chairperson sa Committee on Health sa Konseho sa Dakbayan sa Subo ang City Health nga kanunay bisitahon ug ipaubos sa medical examination ang tanang piniriso sa maong pasilidad. Mahinaot ko ang katong mga positive nga mag-operate pod sila para sa ilahang kaugalingon nga panglawas og ako sa giawhag ang City Health nga mas maayo nga atong i-test ang tanan na sa diha sa BBRC kay para mahibaw-an gyud kung pila gyud ang tanan nga positive sa HIV kay Samtang pahingusgan sa Department of Health ang ilang awareness campaign batok sa HIV sulod sa mga prisuhan. Ilang unahon ang pagseminar ang mga jail officials ug isunod ang mga piniriso. Tudluan sila sa pamaagi sa paglikay sa sakit pinaagi sa pagbatok sa tukmang proteksyon. Gawas sa HIV, ipaubos usab sila sa seminar kabahin sa TB. Gisugyot sa Department of Health nga i-isolate ang mga binilanggo nga positibo sa TB ug HIV aron malikayan ang pagtinakdanay sa sakit. 12 ka mga binilanggo sa Cebu City Jail nga HIV positive giipon ra og silda sa uban nga mga piniriso. Daghan na sila unsay gamiton nga kanang protection nga unsay hinungdan causes ba asagikan murag ana ba para at least ma-aware na sila nga og naamang gani sila gibuhat nga ana maputol na. Matud ni Hapson, nakatambong siya sa seminar sa programa nga harm reduction. Hinungdan nga nakasabot siya sa mahinungdanon sa paghatag og libre nga siren sa mga adik nga positibo sa HIV. Para na po, dili ingnon nga makainganyo kay dili man ta mahatag atong dili positive. Kay dili man ta mahatag atong dili kanang user kay ang atoa ang HIV man sad may ato ang giprotect. Mao man sad nay atoa. Ray Pasaporte, News 5. Duha ka mga lalaki na dakpan sa port security. Human nasakpan nga nagdala og shabu. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Wa na makaikes gikan sa mga kamot sa mga gwarda ug port police kini usa ka lalaki nga misuway sa pagpalusot og ginadiling drogas. Paingon na untang musakay og barko sa Shin-O Isma Isa para sa San Joaquin Maasin City, Southern Leyte. Apan nasangit dihang girikisa sa security sa pier nga si Jeffrey Goodis. Namatikdan sa security screener nga adunay giluklok si Isa sa iyang kinataw ug gihold apan mikaratil kini og dagan. Dayon, itakilid siya. Iya tong ikuha ang nasusod sa bulsa. Dayon, iyang isuod sa iyang dari sa tubangan niya. So nakakita ko kay na may puti akong nakitaan. Ipabalik na ko siya. Dayon ibalik siya. So nipadon siya sa gwardiya. Pagpadon niya sa gwardiya, nidagan din siya. Atras siya, pag-atras niya, imbis ko ano natin siya sa itong X-straight imutawag nagkuhan ka ng gwardya ni atras siya, kung mag-atras siya doon siya may gwardya, ni dagan mga nata mo nang nadakpan diri. Nakuha gikan kang Isa ang 26 ka pakete sa shabu nga giban-aba ng mukabat sa di mo minus dulan 30,000 pesos. Si Isa mi makak sa pasangil bato kaniya dihang interview apan dihang gipangutan ng off-cam ni angkon kini nga nangumpra siya og shabu sa Alopez area. Ayaw ko kape bay, ako ray mo kuot. Namura mo siya mo dukol din ako ding atras ko. Dayo guard mo tindagan ma'am. Pero wa sila nakuha siya bu na ko ma'am. Misuway usab sa pagpalusot sa droga si Mark Sarul, kinsa nakuhaan sa kapulisan ining medium pack sa shabu o drug paraphernalia sulod sa case sa sunglasses. Paingon unta si Sarul sa nasipit, apan gikadudahan ang lihok niini pag-abot sa security check. Dihang girikisa sa port security na matikdan ang giluklok sa iyang bulsa.
So once i-sold na sa conveyor dito sa X-ray machine, makita gyud sa atong monitor kay mo lahi mo ang color. Leslie Caminado Vestil, News 5. Pusher sa Calamba na dakpan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch sa gipaygayon ni ini nga buy-bust operation. Ryan Sorote, Suginlimi. Pakyas ang plano sa 26 anyos nga si Orly V. Rama nga magpulis human gidakop sa Cebu City Intelligence Branch tungod sa pagpamaligyag shabu. Pasado alas 8 kagabi, napusasan si Rama human sa buy-bust operation sa iyang gipuyan sa sitio Mahayahay, Barangay Calamba, Dakbayan sa Subo. Nakadawat og reklamo ang CIB sang illegal nga operasyon sa dapit nga may iyang angkatanan ng shabu. Hindi mo siya nato pakibaw, sir? Concerned citizen ni siya, sir. Ni nanawag sa MOA. Amo ni i-validate, almost a week ni siya. Idlas ang subject kay magbalin-balin kini og puyo aron di dayon madakpan sa kapulisan. Gimakak ni Rama nga iya ang 50 ka mga pakete sa shabu, mga halin o mga drug paraphernalia og namasangil nga gibutang-butangan lang siya og ebidensya. Matod niya, nasayod siya nga dunay illegal nga kalihukan sa ilang dapit apan gimakak nga dunay siya kalambigitan ni ini. Nisuroy ako sa akong igagaw niya. Ya karon na orang basket sir buong ko sir pagsuni na sir na naman na siya inano wala kay bawo sir anong di na siya gikan sir. Si Rama gihulagway nga makabaligyag 200 gramos nga shabu matag semana. Siya lumad nga taga-Estaca, Mindanilla. Din niya gibaligya ang shabu nga gipang-angkad gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Mamaligya gihapon kini og shabu sa Barangay Calamba apan ginagmay lang tungod kay di man kini ang iyang teritoryo. Ryan Sorote, News 5. Gila nga usa ka drug lord na dakpan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Leslie Caminado Vestil, Suginlimi. Si Darwin Tibay giila nga usa sa mga drug lords sa Sugbo. Siya nadakpan sa mga sakop sa CIB, PDEA 7 ug Pardo Police Station, pinaagi sa usa ka buy-bust operation diha sa ilang panimay sa Barangay Inayawan. Dugay nang gipangita si Tibay ug mga bata-bata lang ug iyang duha ka igsuon ang nadakpan. Matud pa sa hepe sa CIB Superintendent Romeo Santander, gawa sa Sugbo na maligya usab si Tibay og shabu sa ubang probinsya. Well, actually, napay mas labaw, but we cannot divulge the name for the reason nga patay holdings, no? Kay we're kwan manggod ka na bitang gilikayan lang nato ang writ of habeas data. Dili kay wa pa manggod holdings. So human sa buy-bust operation, na-recover sa kapulisan ang 96 ka mga pakete sa shabu nga mobalor og 70,000 pesos. Matud pa ni Santander, mga sakop ni Tibay sa Inayawan mo ay responsable sa mga naitabong pagpamusil sa mong lugar. Natay nakuha ang informations nga mo gina some of the members of the gangs nga naadya kan Darwin. They're so focused no nga paglimpyo gud sa ilang barangay kay murag nanotado naman ang ilang barangay ron nga daghan kay mga gang related nga violence at the same time nikalanap sad ang illegal na drogas no. So kana sila timailhan na sila nga kana they're really very sincere and focused sa ilang katungdanan nga masulbad na ni mga mata nga problema. Ang dinakpan ng himakak nga adunay nahitabong buy-bust operation ug sa drogas nga nakuha siyang panimay. Matud ni Tibay, niundang na siya sa pagpamaligya og shabu ug igo na lang nag-operate og mga jeepney pasahero. So, but pasabot nga katong kanang drogas nga nakuha gibutang-butang na nas pulis. Ana, mawin na. Manutang mahapon na nga. Pero sa una drug lord gid ka. Oo naman ko sa una, pero tuwing ko kapil nga niundang, unong ko kabuhan sa Manila, mayroon pa ko dali. Giangko ni Tibay nga sa munting lupa siya magkumprahan og shabu sama sa ubang mga namaligya og shabu dinhi sa Sugbo. Ang officer in charge sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, Senior Superintendent Mariano Batchansila, nagkanayon nga aduna pa sila'y gitarget nga upat ka mga giila nga mga drug lords sa Sugbo. I hope nga magpadayon ang atong operasyon sa atong katawhan nga unta maski true takes. We will take action on that and ilabi na niyaning atong mga kaigsunan nga naa niya ng mga influence barangays nga palihog sa pagpaabot sa inyong mga impormasyon namo. Leslie Caminado Vestil, News 5. Wala madayon sa pagpakanaog og desisyon ang korte sa kasong robbery with homicide batok sa mga akusado sa pagpanulis sa usa ka armored car. 2 ka tuig na ang nakalabay. Gisiguro sa korte kung voluntaryo ba nga miangkon sa sala ang duha nga mga akusado. King Perez, Suginlimi.
Wa mahinayon ng ikatakdang promulgation sa mag-live-in partner nga si Junjun Cabando ug Merly Lagitaw sa kasong robbery with homicide. Sila lakip sa mga akusado sa nahitabong pagpanuli sa usa ka armored van sa Robinson's Fuente niadtong Setyembre tuig 2012. Kaganihang buntag ipangutana pa sila sa korte kung voluntaryo ba sila nga miangkon sa sala. Miangkon na niadtong Nobyembre silang Cabando ug Lagitaw nga guilty sila sa krimen. It's a matter of legal strategy. Just I would rather not comment on it right now. So, of course, we have a rule on sub judice. Gikalipay sa inahan sa usa sa napatay nga gwardiya nga si Leofer Itak ang pag-angkon ni Cabando. Lipay may na tagalog justisya ang akong anak. Mitambong sab sa hearing ang laing akusado nga si Rolion Castro. Ang gilang lookout kinsa wala miangkon sa sala ug midusog demurrer to evidence sa korte. So, bisag unsang plea bargaining nga nahitabo nila, immaterial sa amoa. Gipaabot nga mopaka na og hukom si Judge Navarro karong Mayo 6. 1.2 million pesos ang nakuha sa mga tulisan sa madugong krimen nga miresulta sa kamatayon sa duha ka security guard ug tulo ka mga tulisan. King Perez, News 5. Nadasmagan sa multicab nga namasahero ang usa ka 49 anyos nga lalaki atubangan sa Bangkal Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang biktima giila nga si Ferdinand Osman. Ang driver sa multicab giila nga si Godofredo Misa nga taga Ibo, Lapu-Lapu City. Sumala sa nakasaksi, nag-ikis-ikis ang dagan sa multicab. Pag-abot sa mga eskwelahan sa Bangkal, mi-overtake kini sa gisundan nga tricycle ug nadasmagan ang biktima nga milabang sa dalan. Ang biktima nga nasamad sa ulo ug bukton gidala sa mga sakop sa air roof sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang kay multicab gikan dito sa Bangkal nya nagsunod ko aning multicab nya tan-aw na multicab nga nagikis-ikis yung dagan. Murag na nag-apa siya sa oras kay nakuno yung mga pasahero nga nagdali kay hapit na malit. Nga pag-abot dire nya nawahay ko gamay pag tan-aw na ako nga nainitabok nga laki guwang-guwang moy naigo niya. Suspect sa pagpamusil sa inahan ug anak sulod sa jeep di pasahero gituuhan sa kapulisan nga ania pa sa Sugbo. Samtang sa unang pakisusi sa kapulisan gipanghimakak sa tag-iya sa usa ka sakyanan nga gituuhan nga kakunsabo sa suspect. King Perez, Suginlimi. Gikumpirmar sa hepe sa homicide section sa Mandawi Police nga ania pa sa Sugbo ang suspect sa pagpamusil sa inahan ug anak sud sa PUJ. Patay ang menor de edad nga si Kim Espina samtang kritikal ang inahan niini nga si Priscilla Patenio. Ang suspect nakuha sa CCTV nga sakay sa usa ka bisikleta diyang gihimo ang krimen. So para natong tropa gabi muna tay mga nahagip nga mga impormasyon nga nakuha nato basin pa man tinuod tabangan tani basin pa mga solba nato ang kaso. Pero dila sana mo ikahatag ninyo ang saktong details kay we're still gathering additional information to deeper this investigation. So ang whereabout gikatakda nga mga tubang sa kapulisan ng tag-iya sa sakyanan nga gituwang kakunsabo sa suspect. Apan sumala sa inisyal nga pagisusi sa kapulisan nang himakak kini nga adunay kalambigitan sa krimen. Sa amo sa yung tanaw ato, sir, murag sa amo lang kaugalingon nga assessment ba. Nga murag layo ra man to sa kalambigitan sa dito sa area. Kay ngano, based sa information nga among nakuha o nahagip sa mga atong mga operatiba nga inpakatong tag-iya itong kaning Pajero kaning member gan sa charismatic. Ang masunod nga katigayunan sa Batanon gikan sa amahan nga hapon ang gituohang motibo sa pagpatay kaniya. Si Kim ang bugtong sumusunod sa katigayunan sumala sa last will and testament sa iyang amahan nga dunay usa ka factory sa Japan ug namatay sa miaging tuig. King Perez, News 5. Kapin 2,000 ka mangroves ang natanom niadtong Sabado sa Tongo Island sa lungsod sa Cordova subay sa kasaulugan sa International Forest Day. Juliet Hainar, Suginlumi. Okay. Niadto pang tuig 2010 nagsugod ang programa sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo nga mananom og mga pagatpat ug higayuna usa sa ilang gidevelop og balik ang isla sa Tongo nga anaan sa lungsod sa Cordova. Nangu sa maong kalihukan sa Cebu City Councilor Nida Cabrera, inabagan sa kapulisan, bantay dagat ug coastline management board. Ma-enhance pud balik ang ato ang environment at the same time makahatag sa tabang sa atong syudad in terms of carbon sequestrations, no? Aside sa enhancement sa atong ecosystem dinhi, dako sa ning matabang sa ato ang mga
Fisher Fox, no? Kay once ma-develop ni ang mangrove area dinhi, balik o daghan ang kapasilungan sa isda. Gipasabot ni Cabrera nga wa sila gipili nga tamnan og mangroves bisan og sakop sa Cordova ang Tongo Island. Gitahasan ni ini sa pag-atiman sa mangroves ang bantay dagat. One sa atong program, magbutang kitag nursery, so nanay nursery ang atong bantay dagat. It's funded by the city. Mamaning ato ang kampanya sa atong mayor nga mag clean up, mag tree planting. First quarter ning clean up o tree planting nato nga program. Ang maong kalihukan himuon na tag-upat ka buwan. Niabag sab sa maong kalihukan ang Smart Communications. Yeah, this is our first time diri mismo sa Tongo Islet. Pero we've been conducting mangrove planting here sa Cebu City and sa Cebu. Let's say sa Cordova, naka-mangrove planting na dito pero with Councilor Nida Cabrera. So this is the first time and then we will be back by June, Puhon and October po. Juliet Haynar, News 5. Nangandam karon ang simbahang Katoliko alang sa pagsaulog sa fiesta ni San Pedro Kalungsod nga saulugon karong Sabado. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagpadayon karon ang novena mass sa Archdiocesan Shrine of St. Pedro Calungsod alang sa fiesta ni San Pedro karong Marso 28 adlawng Sabado. April 2 mao gyud untang original nga fiesta ni San Pedro, subay sa iyang kamatayon niadtong April 2, 1672 sa dihang napatay kini sa mga nitibo nga wa makauyon sa iyang pagsangyaw sa mga pagtulun-an sa Ginoo ug pagpaambit sa sakramento sa bunyag. Apan kay Holy Thursday ang Abril 2, hinungdan nga i-move ang petsa sa pista ni San Pedro ngadto sa Sabado sa di pa ang bindita sa Lukay. Usa ka dawn procession ang mobukas sa fiesta karong Sabado sa kadlawon gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral padung sa Archdiocesan Shrine of San Pedro. Sundan kini sa usa ka English Mass inig alas 6 sa buntag ug Cebuano Mass inig alas 9 sa buntag nga sa ulugo ni Archbishop Jose Palma. Pagka alas 2 sa hapon, dunay misa alang sa mga sakristan nga sundan og quiz bowl competition kabahin sa katesismo. Inig alas 4 sa hapon, dunay English Mass nga sa ulugo ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal nga sundan sa laing prosesyon nga musubay sa Dan F. Ramos padung sa Mango Avenue ug balik sa Dan Dia Coselem. Panawagan ni Monsignor Ildebrando Leison, ang rector sa Shrine of St. Pedro, nga unta di lang tambungan ang mga kalihukan apan pamalandungan sabog maayo ang ehemplo ug pagtuo ni San Pedro aron magiyahan sa paghimo ug mga desisyon sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Siya nagkat-on sa iyang pagtuo ba, di bitaw ka na bitaw superstition lang or madungog-dungog kay si Lola Katoliko, Katoliko po ko, but nakailag yun unsa ang iyahang pagtuo, no? Like karon daghang ta pangutana, illegalize ba ang divorce o dili? Why do we have to ask that if we are Christians? It just shows nga huwag kita itakibaw sa itong pagtuo. Kining 85 anyos nga deboto ni San Pedro nga si Lola Mila, emosyonal sa matag higayon nga isgutan ang kinabuhi sa iyang giidolo nga santo. Pagampo ni ini kang San Pedro nga unta magmalampuson ang surgery sa iyang anak. Wan magyud ko ta ilang I feel deep in my heart nga I admire him because of what he had done, giving up his life for God. And I hope the young people of our country will do the same. Bisan si Provincial Board Member Daan, among naabtan nga nag-ampo kang San Pedro aron magpasalamat sa iyang second life human naka-survive sa iyang triple heart bypass ug mga medical procedures alang sa iyang kidneys ug baga. Kan lang yun, kasustainer pa kita kay murag second life naman nato. Pasalamat ko nga yun, no? Survive pa yun kay mga doktor na panlinggo naman. Samtang alang sa mga deboto, daghang mapalit nga souvenirs of religious items ni San Pedro. Ang fiberglass statue sa maong santo mapalit sa 200 ngadto sa 700 pesos. Duna say pocket-sized version ni ini nga tag 115 pesos. Ang grocery bracelet nga dunay hulagway ni San Pedro tag 25 ngadto sa 60 pesos. Ang San Pedro keychain ug foldable fans tag 25 pesos samtang 15 pesos ang prayer cards. Alang sa mga buot makahibaw sa kinabuhi sa
Santo, mapalit kining binisaya nga comics nga tag 25 pesos ra. Andrea Patenia, News 5. Gisusi karon sa kapulisan ang sayo nga pagsulod sa duha ka mga tulisan sa usa ka bingguhan nga wala pa mga bli. King Perez, sugin nimi. Usa ka case conference gihimo sa Mandawi Police ug Police Regional Office 7 sa nahitabong pagpanuli sa 8E Bingo Club sa City Times Square, Mandawi. Gimbitar nila ang staff, lakip ang cashier ug manager sa mga establishmento. We have already invited some of the personnel sa bingo to shed light regarding the incident so that we can get the facts of the case. At the same time, the other information na gathered nila. Usa sa gilantaw sa kapulisan ng ilang gikatingad-an nga sayong pagpasud sa mga tulisan sa wa pa mga bli ang E-Bingo Club. Alauna 36 sa hapon nakuha na ang duha ka suspect sa CCTV, samtang mga bli ang maong establishmento pag alas 2 pa sa hapon. Ilang gisusi ang posibilidad nga inside job ang hitabo. Yes, that is the facts of the case that the opening of the said establishment is 2 o'clock. That is why we surprised nga nung open sila ingana, and then nga nung ingana, so subject po na to sa atong gitawag og additional information so that we can validate this informations. Giwat sa kapulisan nga ma-enhance sa mga hulagway gikan sa CCTV camera. Buto sab nila sutaon nga nalambigit ba ang mga suspect sa uban nga mga krimen sa Sugbo. Sa pagkakaroon blanco pa ang kapulisan sa profile sa unom ka mga suspect. King Perez, News 5. Attorney Georgia, naghiting-hiting gihapon ang kainit sa gawas og sa sulod. Og sa sulod. Gikan karon alas 10 hangtod sa alas 2, no? Di na ta mangguwas because we already have an advisory. Kay murag na daghan ba kay nga dure namatay sa heat stroke. Unsa may mga lami kanon og summer? Syempre something cold. Halo-halo. Halo-halo. Halo-halo has always been my favorite kanang dessert ba. This last week ikatulo sir ko ning kaog halo-halo, Glenn. Halinon sa kayrong mga ice. Yes, exactly. Para sa halo-halo. Para sa mga ilimnon? Yeah. Ilimnon na dili magahubog. Iced coffee. Iced coffee. From Coffee Dream. Children's. Dapat dalagin ko yung iced coffee every afternoon from Coffee Dream. Pero magbantay gid mo nga mag-hydrate, inom og daghang tubig, magawas-gawas mo, ayaw kay mo pagpainit karon. In fact karon minus na kayo ang mga tao nga naglakaw-lakaw sa gawas. It's actually very hot. Actually today I was just inside pero I was thirsty the whole day because I think init gid kaayo. Di makakabantay og kanang ma-dehydrated ka. That's true. So you always have to hydrate. Mo inom kag may nga liquids. Og kape. Og kape sa Coffee Dream. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!